11 ka mga patayng lawas ang napalgan kaganinang buntag nga gituhang sakay sa naunlod nga MV Tricia Kirsten 3 sa kadagatang sakop sa Basilan. Samtang sukad 2019, miabot na sa sobra 30 ka disgrasya sa kadagatan ang nahitabo sa mga barko nga gipanag-iyahan sa Allison Shipping Line sumala sa Maritime Industry Authority o Marina. Lakip na ang pagkasunog o pagkaunlod sa ilang barko niadtong 2023. Ato ibalik si Argil Relator. Nakitang naglutaw na sa kadagatang sakop sa Balok-Balok Island, Basilan ang 11 ka mga patayng lawas Huwebes sa buntag. Sumala ni Haji Mutamad Basilan Mayor Arsina Nano. Nangunay na sa pagpangita ang mga mananagat o pipila ka mga kabanay sa mga missing. Mudugang ang 11 sa 18 ka mga patayng lawas nga una na nga nakita pipila ka oras sumanaunlod ang barko. Nauna na ang gisulti sa Philippine Coast Guard nga napulo na lang ang ginapangita o 8 ka mga crew, kapitan o personahe sa PCG. Apan sukwahi kini sa kadaghan sa mga kabanay nga padayon pa nga nagahulat nga makita ang ilang mga mahal sa kinabuhi nga sakay matud pa sa naunlod nga barko. Gani sa listahan nga gipagula sa Sulu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office as of January 28, 49 pa ang missing, diin 31 ini ang anaa sa manifesto o 18 ang wala nakalista sa manifesto. Miyerkules sa gabi, gipasalom na sa PCG ang ROV o Remotely Operated Vehicle aron sutaon ang eksaktong lokasyon sa naunlod nga barko. Makita live sa screen sa controller kung unsa ang makita sa ROV o kaya sab niini nga mosulod sa mga compartment sa barko. Apan wala makita ang barko, Miyerkules sa gabi, naabot niini ang seabed o pinakaubos nga parte sa dagat sa gilawmon nga 50 meters. Sumala sa Marina ang Allison Shipping Lines nga nanag-iya sa MV Tricia Kirsten 3 nga naunlod sa kadagatang sakop sa Basilan ni adtong Lunes. Daan na di ay nalambigit sa 32 ka insidente sa dagat sukad 2019. Ang kadalasan po na aksidente na kinakasangkutan po ng Allison Shipping ay ang engine trouble, engine failure, collision, ramming, agrounding, steering failure, hydraulic malfunction, near miss or tilting, man overboard, fire on board, at saka yung sinking. Dugang sa Marina nga dunay deficiencies nga rectifiable o masulbad pa o dunay mga higayon nga gisuspende sa Marina ang safety certificate sa mga nalambigit nga barko. Duna na sa show cause order na kaniadto o dunay mga gipahamtangan og silot, lakip ang pagbakwi sa lisensya sa pipila ka crew. Posible sab nga kansilahon ang prangkisa sa kumpanya kung ugaling mamatud-an nga dunay kalapasan. Alang sa mga apektadong pasahero, ipadali na requirements alang sa insurance claims. Ang pulisiya po natin ay sinasaad po na ang mga survivors are entitled to 50,000 pesos po na na financial compensation. So ang Allison naman po nagbigay na po sila ng mga paunang mga tulong sa ating mga survivors at ang mga namatayan naman po ang mga heirs entitled po sila ng 200,000 pesos per death. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.